You know what, Mami? Hapit ko na idudhog akong kaugalingon kag Ramil. Pero, why is that? May mga lalaking dili gustog nga babae nga mga una-unahon, Pauline. Kung makagusto kong lalaki, ipakita ko. Transparent ko nga pagkababae, Mami. You know that. Wes, usba ang imong strategy, iha. Nay mga lalaking dili ganahan og mga, mga kiat. Tingalig ang gusto ni Ramil, kanang mga babaeng naive, reserved, kanang babae nga the like of Maria Clara. Mga ingon anak gid sad siguro. Ambot ba, Mami? Basta, Mami, please. Pakigsulti si Tita Carmi. Dili na kinahanglan nga makahuman pa mi sa among pagtuon o namin nila minyoon ni Ramil. Diba? Gusto ko makasiguro na kami gid ni Ramil ang magkadayon. Please, Mommy, pakisulti si Tita Carmi. Please. Hello, kumadre! Kumusta, Charm? Maura ginaganahan ako nimo. Ang akong Carmi, himuon nimong Charm. Charming ang gipasabot ko sa Charm, no? Kay mo ni nakita nako nimo, you are very charming. Charming ka dyan. Oh, uy, yun ka ganun nanawag ka man. Hay, ang akong anak kami niyo, nagyod sa imong uniko iho. Ay, unsa pa'y dalian. Mga bata noon pa sila. Mas maayo nga, makahuman una sila silang pagtuon. Anyway, kung makahuman na sila, matuman naman gud ang atong plano, di ba? Ipakasal naman gud nato silang duha. Way kumpiyansa ang akong unika iha. Wa mo sagupoy amor si Ramil niya. Ay, musunod na ang gugma, human sa ilang kasal. Paabuto na lang nato nga mahuman sila silang pagtuon, okay? Kuan man god si Ramil, mauray gisaligan ni Alphonse sa korporasyon. Kay ako, dili gyud ko mopasalig na ng mga dagkong negosyo. Igo na nako ng KTV and Music Lounge. Ako kontento na sad sa kita sa butik og ang ipadasa akong mamagikan sa gawas. Dili na lang nato dali-dalion si Ramil. Ay, asa ra man gyud unya ba? Sulti lang unya si Pauline, ha? Nga dili gyud siya angay mabalaka. Sige, kumadre, kay muadto na ko sa KTV. Okay, kumadre. Take care. Okay, bye. Set na Ramil. Huwag ko ito pagkain. Pauline. Oh, Mami. Onsa naman? Nagkasulti naman ni Tita Carmi? Naman na. Matod niya, di la kuno kaangay mabalaka. Siya la kuno ang magpasalig ni Ana. Magkadayon gud kuno mo ni Ramil. Doon ay laing nagustuhan si Ramil sa school, Mami. O na-trace na ako. Nga basura ra di ay ang iyang nagustuhan over me. Di ba na akong insulto, Mami? Salig kang tita mo kami. Makahibaw siya kung unsay angay nga buhaton. Makamaong mutuman og sa si Charm. Ug imposibleng pakyason kaniya. Okay. Hello, Philip. Nag-text na ako nimo, bro. Dili ko makauban sa tong gimmick ron. Nagtuon na ko, bro. Basahan ang palihog akong gi-text nimo. Sige. Bye.
Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but Gising! divine intervention. I reckon Gising! it's again my turn to Madam read the Claudia, song. mandi ay Oh, asa si Carmen? Nakakita ka ba kung nag-inis naman to? Pag lumalakaw na. Mau ba? Dali, sud, madam. Not wait, I'm yours. Madam, good lang sa din ha. Pahitaon na po si Ma'am Carmen. Tuwa man siguro to sa luyo. Sige. Okay. Sige, diha kaon na ha. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love. Oh, sige na, Ising. Ako na balik na sa trabaho. Mami! Hi! Iha! Hi, Mommy! You look beautiful. Oh, kasayo ba kayo nimo? Og, nagpagwapa na oroy ka. Sabi ka pa dong. Sa KTV. Muato kog sa'yo, Mami, kay na problema ko. Ang usan ako ka-singer mo resign. Mo resign? Basig barat sa kamuhatag og sweldo iya. No, ha? In fact, Mami, sa tanang mga KTV and music lounge, ang ako may pinakadakog sweldo. Pero unsaon taman, nakakaplak og Amerikano ang akong singer og magmenyo sila, dado siya. Oh, swerte hagod na iya. Wala ba lain foreigner na? Ay, Mami, uy, pabadlo na na siya. Basin pa ba? Wa ba ako magbimo ang iha? Kaya og naalay magpabuang-buang na ako ron? Labi nag-Amerikano? Sos, grab yun na yun. Basta mo na to, Mami, ha? Muato ko sa bayo. Oh, Tara ko. kanya karo sa makamuan to. Mami, unsa ba na siya? Basta mo ato na ko. Inigputi na sa uwak. Basta ato na ko, Mami. Okay, sige. Sige, Oh, wait na asa lang. si Ramel? Anak kasi yung kwarto. Sige, Mami, ato na ko. Sige. Sige, bye! Well, you done me, and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my Ramel, ikaw ni Dongsa. song. Yung tanong bagay ba, mamila nga ako. Of course, kay ba mo ba ako sa humot sa imong perfume? Huwag mo pahumot mamila eh. Oh, kay ba na ko ana dong, bisag unsaon pa jud kay ba jud ko sa imong bako. Oh, wa di ay kiss si Mamila. Okay. Oh, wa pagi uyabang ako ang mahal nga apo. Sige lang mamila, usa ni mga adlaw ako raon niya siyang ipaila-ila ninyo. Okay, apo. Pero, hinay-hinay lang ha. Ayaw ha jog pili. Kay basin unyag, mahisugama ka. Ni ana mga pobre, nga igo raon niya, nga manghantok. Manghangtok mamila ba? Lawman na ng binisaya eh. Manghantok ba dong? Kanang mga babae nga nag-apas lang sa imong mga properties. Mao ka na yung mga kasagarang modus operandi sa mga babae nga mga pobre nga gustong masapian. Oh, napag naman kuno si daddy nimo. Oh, ni ana si Daddy mamila. Uy! Hi, Ma'am. Basta. Ma'am, akong nabati ang inyong gipanagsultihan ng Ramil di palandugay. Kunya, nga may bawo ka, ma'am, nga di ko gustong imo ning tudloan si Ramil nga mahimong mata pobre nga klase sa pagkatao. Alfon, unsa gunay magipanulti? Igura ko nagsulti sa tinuod. Kana, gibase na namo sa mga eksperyensya. Kani adto, ni Pator si Carmi sa mong driver. Unsa na po? Ang iyang giapas ang among alang katigayunan. Take time to realize that your warmth is crashing
down on it. Unsay buot mong ipasabot, Mamila? Dili kay si Daddy ra ang lalaki sa kinabuhi ni Mami? Yes, Dong. Hain ka man nga nung nahanap